Council o sa BADAC, Barangay Anti-Drug Abuse Council. Nga membro po sa CDRIMC o president sa Tracker. So, mato gapon, mato pa ni Kunsel Inso Asibron, katong iyang ordinance nga naming sa Nabulagan, mag-naming anang kasada diya, Nabulagan Drive, due for approval na ito mga igala, no? Ay mitubag naman ang NHI, or National Historical Institute, nga ang City Council may rightful agency or office na mo sanong sa maong ordinansahon, no? So ingon ko una na nindot kayo ng mamputang na nagpangalan din na kay kani mga rider pag ingong nabulagan apil bang ako sa bulagan nya na ang misuok pwede ko mo address og Arsenal Street Barangay 6 pwede po ko mo address unya og Nabulagan Drive Barangay 6 di pag ingong Nabulagan Drive doon na patoy plano si Kunsel Asibron nga mubutang og mga house number exclusive sa ilawon mura bag subdivision ba kabantay mo na mga ang kuan kinini ong Philippine Statistics Authority doon naman na sila household survey sila tumubutang diag house number nato no ya madupang Kunsel Asibron magamatag atuwa mga kana pareho bitog mga subdivision sa mga subdivision doon na may mga house number kay bulahan ang mga rider pag mo palit ka online butang man kasi imong address panalitan mo yun karon nga house number 123 Nabulagan Drive Barangay 6 Tanhay City pag tanawa na sa rider house number 123 yan ang tanawon dito kay plastada man sa tuwa nga sa balay house 122 ang sunod ani 123 man dali kay matultulan no ingko tsada man ang planoa Kunsel kana ato nang imon ingko si paring Ronly napo siya plano na napatong Kunsel Inso gapon kay nga naman ingko wala sa man sa barangay 9 o Kunsel unya usa siyang plano o kadog siya Kunsel diri sa barangay dito sa barangay 9 dito man sila registra na pre kaya doon naman ko i-awareness program dito sa gym na nag-blood sugar testing ya dala kong kahoy ila kong gisampit ni Kunsel Inso Asibron o ni Sherwin Ulis Sherwin busy kay siya kan sa mga nurses nga atiman niya kaming duha ni matud pa ni mo Kaplorins may istoryanay mo tong na minsan ako imungalan kay doon na may plano si Kunsel Inso Asibron lagi nga ang mga balay dias ilahod na block media block 1, block 2, block 3 butangan og mga house number ang mga kanabalay ingko naman na sa kuan census sa population pinakina atula ini siya kay sa barangay exclusive sa barangay noon lain tong kuan patapot sa taga PC kini sa barangay niko parang subdivision magari sa mga subdivision doon na may mga house number ingko pareha dai mo og plano ni si paring Ronly manangano man kumulan sir man good sa Kunsel barangay 9 pananya sa may plano po din ang pare-pare sa kuha ingko kanang barangay 9 wala pa mo guna babae purok-purok wala din purok niya so diri sa barangay 9 wala pa ni purok-purok manay planong paring Ronly budaog diri sa barangay 9 ug Kunsel mo pasaran og ordinansa sa paring Ronly Piñis o ordinance naming dividing barangay 9 into puroks and then saya na kayo no so suabi na ang pag-monitor nato sa mga barangay asa man kan asahin bay di ba kus puro kan unsay plano ingalan ni office sa barangay na mga purok-purok o daghan ang delayed nga mga kapitan din wala manangalas mga kapitan o dili mga Kunsel kani ato nga na late na ba kana ba nga wala na panalitan
Kinsa may niagi diyang kapitan sa Barangay 9 sa una. Nga na ka ng mga opisyal sa una. Nga na diya ka kuha ng puro ka. Mayroon man. Kuan ra. May naway itong uban kay Kuha pa sa pataliwan? opisyal lang po ko. Kaya kay akan tong sa agsabot sa sa katumang taliwan at ita sila gibilin pababoy naman sila. Nya og makulangan ang number of puroks niya dagkan ang nangagi di. Mayon tong uban nga ano sila ra man nga ako. Tong gid katong akong apuhan. Lagi mo to kapitan nga man gapil. Oh. May naway. Kay Ang gwapo ng kuan ang ingala nimo na pwede pod og mga ngalan sa bulak pareha nang bougainvillea. o tanaw ko na to pre og kaniya to sa ikaw na to kaso na tunan. Ito na sa nimo. Mula mo nila. Sige, takamula ka. Di sa barangay ito na sa nimo. Oh, ito na mga daghan niya sa una. Oo. Di ba napay tago niya punuan ko balit ni. Pare ari sa kuan, ari sa atbang sa Water District. Oh. Imo na butangan dia kuan. Unsur man ada agar ng Noibi. Butangan mo na purok pulang yuta. Kay pulang yuta dia magulan. Layo ari sa Barangay Hill. Imo na butangan dia dito sa iba po upaw kay upaw may naila ni purok upaw. Sitio upaw. May sitio. Hindi na pwedeng sa upaw. Purok upaw dayang ari sa eskwelahan butangan mo na dia kuan. Purok na ubsan. Ana. Ana na mga plano. Tunaan pa na siya kung sa kaya no. Mo na mga plano. Oo. Good morning Nung Roy ug Byron Lee, Baldumar Piñis. Baso karong Friday kunsel yung magod ni si Kunsel Inso nga basig ma-interview na po siya nato ingko Friday kay bulan tasa sa oras. Ayo, nara ba ito ni siya kuwan? Kumusta na ihang bush record? Basog karong nga Friday kunsel kay ubay-ubay ni siya plano diya sa Barangay 6 mga igala. Usanis mga aktibong kunsel. Ana dia kung ang prominente yung makita niyo na ko kay Kalukan si Kunsel Venus Sabalogronio, si Kunsel Inso Asibron, layong gapon si Barangay Kunsel Nimpa Villa Flores, layon si Sherwin o si Richard nga Miraflor. Di ato gagahapon at doon lagi ming istorya na lagi si Kunsel Inso Asibron, di apos misis niya. Istorya na may kabayan mga plano lagi ako siyang ginanggubring napin mas busy. Si kaya na may linyada na ni Kunsel Inso Asibron. Yan napil mas inday dito. Miss G. Ikaw ora pa yung kwarta? Penanana, tinggal dito. Bali no. Ginoon. Election man na. Ini pinili ay good. So ni. Kuya Roy, good morning. Today is the first impeachment of our Vice President. Basta I don't support the impeachment, Kuya Roy, because it is a quasi-judicial and quasi-political. Big possibility that the senators nga kontra sa mga Duterte will use the impeachment to cover up their political intentions. Tanan nga gibuhat either guilty or not guilty pohon. Posible gyud nga political motivated ang actions. Maunang I tell this to some people who considered impeachment as a pure quasi-judicial that it is not. Bisag kung saan pa nagbulubalitad o bulubalintong, politika hinungdanana. Politika hinungdanana. Ang nadiya sa atong batakang balaod, ug di na ganahan, one way of removing from office sa mga top government officials, presidente, vice presidente, ombudsman, chief justice, Supreme Court, no? Unya ang busy sana kanarag yung kuan kining betrayal of public trust, ang mga heinous crimes, uban pang mga pander inana.
Pero nga na kung mga politiko mangguni sila, ilabi na ron ato ang senatron. Kay bisag wa bagay magsugod ng impeachment trial, doon na mga narratives, doon na mga pang-istorya, doon na mga pagkawas ng mga opinion. Nakita na nimo kinsay pabor kinsay dili. In fact, sige na tagbi hisgot og numero. No, sige na hisgot og 16 9. Okay, mo man na siya kuan threshold dili nang 69, 16 ba 16 o vote of 9 to acquit and vote of 16 to convict. Mao nang dunay 69. Gusto sa puding nambira, no? Kay 24 man na sila ka senador, no? 16 kay 2/3 of 24 is 16. 1/3 of 24 di 9. Sakto ba? Dili 9. Ah, 9 kay plus 1 man. So, ingon na mga higala. So, sa ato ang texter dire, di niya suportado ang kananang impeachment. Well, anyway, doon naman ko tayo mga representante nga gipadala dito sa Ubos Balay Balauranan, mga congressmen, congresswomen, nga Okay, may buntag ni Kapitan Jupro Party. Words. Kap, lingkod sa Kap. good morning, Kap. Ayaw, sige sa. Sige siya na nila. Salamat kayo ni Kapitan Joe Probarte usa sa mga sponsor mga higala. Sponsor siya og kuan kini. Pista greetings. Pista greetings. So, i-play na to no. Apply naman siguro kakagawan airway na salba. Nana diri. Ana na dire. No. So, kagang kuan na Kapitan Lawrence na nay wala. Dimuan Wala rin. bay, posta magabay. Nana pod. O, di kang kapitan na kuan. Wala pa kan Kapitan Joe Pro. Pero na ready na iyang kuan. Ari din na to, play na lang. To play na lang. To-confirm kay yung mga kapitan nga. Musurik ko sa kuda Lunes, no? May butag ni Kapitan Jupro Barte. Nakatutaon siya tao nga. Ay, bayad pa na. Ato nagkaroon ang kanig ipang-play eh. Pagdugang na mo ni Vice Kuwente. O, itasunli kay Mahal Swildo. Di man ni siya mo lawat o ilang may. Di na muna nga, muna i-Vice Kuwente. Salamat kayo ni Kapitan Joe Pro Barte. So, kita golat papunta sa tong uban po nung gani. Pero wala may pugsanay hangyo gini. Try man pugsan pre. Try man pugsanay. Hangyo gini ninyo. Lugo hangyo gini. Katupong akong kasangga og inom og duba sa una. Kana man. Tuyok-tuyok magud do. Wala ni siya pugsanay pero ako'y balibaray. At naman ito mga higala ang report gigas gawas dawat sa mga pedicab drivers sa cash assistance o interview sa pedicab nga nadia sa Osmeña Park. At dawat ang higala live from the field. Ato ang East Patrol numero 14 Gina Garcia Capa. Gina, please, come in. Situational report. City Hall. Yes, Ate Gina, Bunal! Ate Gina! Ate Gina! Yes, Kuya Roy. Sige, fire. Okay, Kuya Roy, mali mga buntago sa tanan natin mga tupid na mga sisamuhan na din tanan natin na nagatuloy sa nga programa sa tahanan. Di ako karoon na Kuya Roy sa mga umiya pa kaya may na sa tamay alang sa ato ang mga PDCAB drivers na may dawat na rin na naka-schedule Kuya Ray diri sa ato ang umiya pa o na diri sa atong asubangan na Kuya Ray
ang ato ang usa-usa sa PDCAB drivers o niya classmates po ni nato kaniadto sa high school. So diya diri si Sir Ladislao Yapo ang usa sa PDCAB driver sa Kuya Roy na diya diri sa ako nga ato pangan. Yes, sir, may buntag. May butang ito, Roy. May buntag sad. Oo. Panghayo ako salamat nga may atag si Mayor nga ayuda Trismil. May naman na namo sa mga driver. Mm. Dako kayo katabang namo nga ang ayuda nga Trismil. Mm. So, pagkari, ito na yung panggasolina. Panggasolina ni. Oo. Tag 3,000. Oo. So, kapila naman ni Kabats, kay mura man ito earlier this month, murag doon naman po ito gipanghatag nga cash assistance. Wala pa ba yung nauna ninyong nandawat ni sir? Katong panahon na itong unang assistance, wala ko kadawat ato. Oo. Atong 7-5. Karoon lang. So, sa may qualifications, ani, pag kuha ninyo? Lisensya, driver's license, registro, o kining permit? Use permit o what? Driver license Mm. o what? Kaning resibo sa DWD. Oo. So, dagkan mo ron din na, dili tanan mo yung magkadawa sir, no? Hello, slow. Oh, Dili tanan mo yung magkadawat? depende na ani kay tawagon ang nalan na mo'y magadawat. Dili kay agkaton dili mo qualify kay wala pa ma-renew iyang mayor's permit. Dili kadawat. Wala dili kay ang isutan nila mga 700 ang sa kuwan at Naka-process. sa process. 700 ka buok, so diri stanhay mga 2,000 ka pidikab. Mga 900 din sila. 900. So Oh. lagi wala no. Oh, Sige, so gasugod na mo ron diha og kuan dawat wala pa. wala pa kuwan pa paabot pa sa oras. Ay oo, kay alas 8 man nang ting opisina gud. Oh, Kung taga treasurer's office alas 8 pa to mo na din na. oh, So, pero nagka na mong kauban ni mo dyan mga pedicab drivers gaulat. oh, murag kahit pa pa man kapin na kung banabana. Okay kayo. Paso naman ang pasada gud ang tagani makadawat tanan. Oh, Wala mo mga requirements. Sige, salamat kayo. sige, salamat po. Dapat. Ate Gina. Doon na sa room dito. Oo. Sige, thank you ha. Okay. Okay, Kuya Roy, mauto si Ladislao. Yapo, Kuya Roy, ang atong sa hinabi. Karong rasa, din sa maya, o niya pa, mindak bayana sa tanay, Kuya Roy. So, si out, karong adlaw, karong rasa, Kuya Roy, si out pa, si assistant sa tag 3,000, ikan sa LGU, tanhaya, Kuya Roy, para sa mga PDCAB drivers. Unya alas 8 magsugod, pero sa gabi ako dire, sa iba sa tuwa mga PDCAB drivers. Unya, saya kay kanan ang mga panagway sa ito ang mga PDCAB drivers sa gado na kung ila dire karon sa Mayo Linya Park. Unya, gihangyo at pagdala sa mga dokumento. Pero nga ipakita sa staff sa CSWD, sa City Treasurer's Office na niya diri sa inyo. Pero karon ibahig pa sila, Kuya Roy, nag-anamaram na o kadaghan ang ato ang mga PDCAB drivers na mo dawat Kuya Roy. Okay, so
Sa dili pa matapos ang akong report karon, alam ko na mga nangibaw ng taon para sa baboy, tukon sa barangay kami sa Patatambal, dahil pagkit sumanod sa o sa liwan, laso ta kumburo o salsa, o mga bugas sama sa bugas na humay, dinhi sa pagita, jaguar o ganador. Wala lamang ninyo ang NJB General Merchandise. Natin memotang diya sa may Lindbergh Drive, Poblacion 8, Dakbayan sa Tanay. Ang ibang sa may Paling Store, doon sa Milan Pass, Dakbayan sa Tanay. Kaya diri nano kada sa may card ni Dakbayan sa Tanay. Alam sa balikan uturo sa Dato sa siyang pagkakata. Ito na minapasok si Gina Tersiatata, may birthday. Situational report. City Hall report. Okay na, salamat Ate Gina Garcia Capa sa imuhang report. Amang report usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa Amara Herbal Products usa na butikang parmasya sa inyong lugar. Ato og dawaton ang laing report. Usa ka tawag atog ialas nga armas o gidurahang shabu nasakmit dito Kumbado Bakong samtang number 5 provincial most wanted sa kasong pagpatay Tiko Britos Lungsod Mabinay. Atong kutlon ang report binagi sa atong kauban Kael Akhay. Kael, may budag Tila! Report. Usa ka operasyon sa pagpatuman sa search warrant ang misangpot sa pagnakop sa usa ka 43 anyos nga lalaki nga gilalamang sa alias nga Ngernger sa Purok 6 Barangay Kumbado Bakong, Negros Oriental alas 5 sa buntag ni atong Hulyo 3. Sumala sa kapulisan ang operasyon gihimo sa Bakong Municipal Police Station uban sa tabang sa Provincial Intelligence Unit ug 5th Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion. Nasugdan ang investigasyon human adunay reklamo nga giingong gihulga sa suspect ang usa ka tawo aton sa katapok sa Bulangan. Giingong nisulod pa sa iyang balay ang suspect aron kuhaon ang usa ka pusil ug gitubong kini ngadto sa nagreklamo. Tungod niini naghimo og surveillance ug verification ang kapulisan nga misampot sa pagpagawa sa korte og search warrant. Aton sa operasyon nasakmit ang daghang gidudahang shabu nga anaa sa 23 ka hit silk sachets, usa ka digital weighing scale 386 pesos nga gidudahang kita gikan sa illegal nga kalihukan, usa ka 9mm revolver, mga bala sa kalibre 45 ug 9mm, lakip ng ubang mga gamit nga may kalabutan sa illegal nga droga. Ang tanan nga ebidensya gi-inventory o gidokumento sumala sa gikatakdang pamaagi samtang giandam na usab ang angay mga kaso batok kaniya tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa laing balita gikan sa lungsod sa Mabinay, nasikop sa kapulisan ng number 5 provincial most wanted person ato sa operasyon sa barangay Poblacion Mabinay alas 8:10 sa buntag paghapon Hulyo 5. Ang suspect sa nagatubaong kasong murder ug gidakop pinaagi sa warrant of arrest nagipagawa sa korte. Sumala sa kapulisan walay piyansa nga gitugutan alang sa maong kaso. Human sa pag-aresto, dali siyang gidala sa Mabinay Municipal Police Station aron ipailalim sa booking procedures ug sa uban pang mga legal process sa dili pa itugyan ngadto sa korte. Ug mao kadtong nakalap nato nga balita sa lungsod sa Bakong ug sa lungsod sa Mabinay. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule of the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salman ni Ma'am Lucy Ma'am Lutlot, kay Charlotte de Surgeon Ray ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Nel Salma. Alang sa programang balitang todo-todo sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini sa Asti Patroller numero 18 Kael Akhay. Maayong buntag kanatong tanan. Report.
Okay, na salamat kay Lakay sa imuhang report diha sa may Negros Oriental Provincial Police Office. Ang maong report usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract, no? Ang sabi ng Alcasi nga mapalit sa butika, parmasya sa inyong lugar. Kapo diya ang Hard Max Extreme, nawad ang namugana panahon sa labing-labing, pang-api ka mo. Dayon sabi kita wag ito dragon oil, no? Dragon oil. Sa ito, mawada gana pre? Kana nga mawadan magasganas kalipa ikaw kana gas. Na ba? Mana kani. Kana uban di man mo gana. Di na na. Pero bisa man siya gana niya kay di naman wadto. Oo, kanang gana mga igala Oo na lang. Naran ng gana pre. Oh. Pero gumikan sa dunay mga problema pod nga kuan ang gana niya mapunggan. Ang bugal. Muna nga kinalan siya dragon fruit hard max extreme. Wala siya. Oo. Pagkon na siya ginseng man eh. Kay ganahan unta ka. Yeah. Kay naran man yun ang gana. Oh. Unya agdub sa dungan og katao, gauna-una po kamatay. Nasiyop pre. Nasiyop. Muna nga dunay kining Kalado kayo. dunay option ana nga palan nga imuhang kalamidya magapadayon. Oh. Hard max extreme. Wala siya na. Kapi man na. Ato sa- Atong inyo nang hiluto ni mo hang mister. Kaya Oh. kita tahu. Hiluto ni mo atong dragon na oil. Nama po na diya sa City Risa. Pero ni mo na og kita ulit to og Hard Max Extreme. Kapi rin nga Ah. na hilot na nasa. Ako dag inungis mamkate nga mag-sponsor diri programa ba. Nga. Kay karong buntag namin ako sa Facebook man to. Nga live sa radyo. Doon sila kabuk, babae ug laki ang host. Dahil ang ilang programa kanang Top Secret ang title. Top Secret niya R-rated. Na sila yung mga cooler. May cooler ba ilang i-arrange daan nga anang ilang usa ka episode o sa ka cooler ba. Musugilon sa iyang experience. Oh. Pareha ganina namin ako. Nga 30 years kapin siya. Nakauyab siya og taga Calabarzon. Gahibalag sila. Iyang gitugan ang top secret niya. Nga. Nga siya di mo drive. Yawas. Dayong pumunta na sa DJ. Nga. Niuyo na po siya nga siya ikaw mo mag-drive. Ang panagasusugin na na yung mabidaan sa among mga kuan, mga paborito. Nga. Napato niya. Akong siya sunggidan nga ganahan yun siya o kaning foreplay o niya kanang kinamuton ko na siya. Sige, sa radyo ba? Ready ko na siya. Dayon, ang atong DJ, unya. Apa niya, kamaw man siya. Kay 30 kapin na good. Unya, siya po, babae siya, nagkaagi na po siya. Pero sa inungdan, naginusara naman siya, no? Sa iyahang balay. Nya mo to nagkauyab lagi siya, bibisita siya, dahil mo to initabo nila. Di pang tana, nya, nalipay na ka? Pana, oo, sobrang laki. Sobrang laki, no? Ano ka laki? Anak po tong DJ nga babae. Banya, nakita mo yung pinakamaliit na bottled water? Yung ganyan. Malaki yan! Kinaya mo? Parang mura ko nung nabuak. Yawas. Oy, istorya. Arman Arited. Nya kinuno ko sa una yung kumawin sa una sa radyo kay ba priba? Dahil sa radyo kay pa ko doon na may programa mahapon nga R-rated. Pareho nang ilang titayo sa kwan ba kanang sa Tita Diwata ba? Na may ila po dana po sponsored by kwanto. Sa nang ila pareho na kang kwan kanang robust good nga programa. Wala siya. Words. Atang ka para Wala pre. na maminaw ko na pre. Minaw ka na. Dayong may sponsor po ta magkapatag programa yung nana di sa. Sponsored by Kuan. Sponsored by Hardbox Extreme. Pananglitan ron og nakita ko diri mo nga kuan ko ga 65 years old, retired. Niya dako kog pensyon, pero mao lagi dako kog pensyon nya na enjoy magbubalabag na to kay pensionado. Ana ba? Pero limitado na.
Dahil ato na inon nga, why problema na, hard mark extreme. Maubi ta sir, misulay ko ana. Kumusta man? Ah, may sige, ano sige na ba? Hindi ba? Oh. Hard rock. Uy, 52 minutos naman day. Ako kaya ipahigdaan rin, no? Sige mga igala. Kunyar ta, mag-istorya niya ka. Hard Max Street. Hard sa lasa. So, kamu din na, kapi-kapi ra na, pero bubalik ang inyong kabaskog. Bubalik ang inyong... Mga mga gisulod sa duguan. Kini... Ako Ako tarik. Ako dili ko na wapag ko experience na ng urban experience parang rin kay sige na nag-inom. Sige na nag-inom og kape. Kano ba isa? Hard Max. Masaypan beta na play ka na bang hindi mauna to statue. Gisagan og inom kato accident na to inom kay kani bang dragon lamang mo na mo kape dire. Kay Hard Max. Ang katong dragon food ko. dragon. Wala may lain kape. So punto nga inom na gyud ako to bahala ni og kining pagkuadra kining pangradyo lagi basta kay na inom kinauntan mi dragon fruit herbal coffee mix. Ang nabili na lang Extreme. extreme. Makano choice pa kayo may kami na. O so pag iinom mo to nakasulay jud ko. Muna kamo diya nga wala pa kasulay. Hala palulay mo. Pre, kato ka uban sa kan. Marga ko apre magdara. Pamina sa kay katubang kini kato sa merang sa membro sa Materis. Marites City rin. Naptos na rin. Mo ta gilalisan. Ito kay maksa. Mo ta gilalisan kay Isang Gi ko juga tuyok-tuyok itong lagaw. Kani dili ni mao. Kay- Gasinawa man ka. Na may instruction nga row 1, row 2, row 3, para po classroom. Mato. Kami ba, Kamu ba gikan? Kami ba, buyo? Kailangan ba ni? Nga instruction. alam ko na pre. Kailangan naman ko na. Dali sila niya isa nga ayaw to magus ka. Okay, so alas ini 52 na. Matud pa Mel Agosto. Good morning Kuya Roy. Matud nila basta senior na ubo, basta senior ubo na lang daw ang gahi. Naman, kada dahil senior ko ang gahi man nagbukog. Sa kay kailang ulo na. Gahi na ko, di na mo itong sultihan na senior. Bisa kini na to. Wala bang ila? Eh, kanang senior nga, bisa kini nga. Lingkod, malingkod. Diyan mo lingkod. Senior round, senior round. Senior, talay mo talay. Ah, diyan mo talay na senior. Gahi mo ni gahi. Wala senior, Will. Dili kay ubo na lang gahi. Senior ba di ba na trek pero Kana kasi senior. yun sa hindi mo ko. Kana senior na Pero kana gahi. berarti asa mo ni ili para gimana na kape? Wala nga pagkisig na wala. Dai. Oh, siyang patuloy mo buwan. Lagang, ang tinawag Will Agosto, ang senior dagkan na siya o gahi. Oh. Gahi na nag-uno. Medyo lang. Betul hap ko pagka senior ben. Ha? Kapit na mo senior. Kinsa? Ako kay hap naman yun. Lakon mo sa kalendaryo. Ano ba? Betul tag mingon bitar tayo mo pros kumento sa kanto mga hap senior makadawat ng social pension hapon. Papanggay ko kadawat nga hapit ako magsitinda. Basta ay hulaton ni mo na pre nga ay si Tinta. Di pa na may katong retirement tong kang bulibilya bitaw nga tag every kon 75 years. Aso na kato katong 30,000. Oo. Kato bang 75 then 80, 85, 90. Asa to masugod? 70 man to magsugod. More 70, 75. 70, 75, 80, 85, 90, 85, 100. Una ko lang to na kung Spanning Roy mo celebrate ni siya 100 years. Kaya mo libre na ako. Kadawat pa siya 100,000 sa gobyerno. Magsitinda na mo ko sunod Abril. Libre. Pila man na Basis na ka pre. Kaya mo na yung slack. Hindi po, di na pag-i-advance, no? Super Lola, amigo ito ang mami. Ha? Mami, masa gugan anak. Din, mami. Mami, advance please. Pero sa ako yung birthday. Kamanong ba ano, pre? Kamanong ba na mo? Gamanong mo na Ano, di ko lang yung maganda no, pre. Oo! Ano mo na isa, tingala ito, pre, kami gamam. Si paring si mami, mana bubutan ni mo na mami, masa namanong Roy. Kasi Mami de Vera, gamanong mo na sana ako. Oh, isa nga rin mo na, matang may mong inom, ma'am. Yeah. Advance mo, ma'am. Kuya, ka dyan. Asal niyo, saksi mo ganyan. Advance kita dito. Saan may isi ni mo nung? Alang hapit naman ko si Binti. Panjang! Ay, di ko din naging isi, naging no? Uy, si Ikay.
Apit na ko. Ay, mina ba yung si Iha, kipahulawat na mami. Oo, kung pansin ito. Wala pa rin si Iha, kimiyo yung nga. Si Paring Roy mo si. Kada pa naminaw na to ba? Minun nga. Si Kuya Roy, magsitinta na din na. Oo, Leon. Di mo sila nga bata pa magtingog. Munang. May sila nga, sila Wala matao sa inyo naman, pre. Matao sa iyo, tawag. Kanoban, sir, Mm. kanoban, kuya, kanoban, Wala mayo. yung lulo sa. Wala yung Wala mo! Okay, imo apo papa magay Papa man doon. Wala may mo na ako. Pinang galing. Sa mo tagim ito nagarugot. Wala yun. Wala na. Kaya ako po mga pag-uwangkon, papa man po isampit. Wala yun galulo. Wala may galulo na ako. Muna, wala ka matawag lulo. Manong, manoy. Ay, naaprit! Yun naman ay. Asa na gito nagbitang, nagpalit ako, gipalit. Okay. Kaya naman tayo, tagpilan mo ni Dayan, yung tagdusin alo. Kasi mati ay mamay, kasi mati ay kiyo ko sa iya. Kiso na ko iabkol. Pero Ah. kanang lulo. Oh. Nindot, pre. Kanang gilolo ka. Nindot sa minaw. Yeah. Oh. Basta asa may lulo kanang cho. Ay, pareha, depende mo gana, og macho, kadri sa ato, og magtutawag kag tiyo, angkol na siya. Oo. O, tawag kag lulo, bisag dili ni mo apo, nindot pamilan, pre. Mo ba? No. Lo. Nindot pamilan, bisag nang luluon ka niya, waka kailan. Oo. Nindot paminaon. Oh. Pareho mo lagi na, magpatawag ba yung isang lula ka ito? Bisag dili lula? Nindot pa paminaon, pre. Oo. Nindot. Makafil naman niya ka na. Ko, so may bation kay wa kan kita man man og ginulo guys Paring Roy. Oo. Panagianan og lulo, wala nga ya. Call. Kadaganan ako, angkol, o kuya, manong. Wala nilanan. Pero walay katawad na kong lulo, pero malipay kong na maglulo na ako, pre. Ha? Malipay. Kada lagi, hindi, ito kapalit lagi, kapito kong gipalit. Tapilin ni Day, dosin alo. Uya. Ako tang balik-balik kong tapilin Day. Masukot yan, nuan. Wala to tinira. Ha? Wala to tinira. Bungol-bungol mo din. Ani dana, ani. Lewo ha. Ani sa Thursday. Oo. Tagdosin alo. May mo na balikan na niya. Pati ko sa. Magpaluto ko og burger. Yan, Day, paluto ko burger. Asa na lo? Yung kanarang 44. Pila ka siplo? Hindi ka matagawa. Ting-ting. Pagkita mo. Nindot na luluan, pre. May kalingap. Kaya huwag mo tayo balikan sa tunay. Ya, may mo niya lang nga. Sala pati ko lang ka. Bungol-bungol na pati ko lang. Okay na lang. Okay, naman gani nga. Ay, ikaw na Kuya Roy. Ikaw ako man. Ikaw lang ang beka. Bata lagi kag tingog, katigulang naman ka. Basta pre, kung masilingan, huwag kailan mo. Pakaila, silingan, barang taga-barangay 6 ra. Dili, isa Sige. mo yun. Wala. Meron dito Excellent siya. pa kunin mo? Dito siya sa musiling ng sastri. Nya, si Hilda dito man po, tambay dito. Idol ko nga naman. Pwede ay mulantaw ni mo. Wala tayo. Kato juga kayak berapa? Ah, di na nagugin sa man. Ya, dan. Wala. Pana ikaw dahil, kuya rin ko. Panabata laging tingong yun. Ay, nako. Muna ka mo din ha. Og namin na muna mo doon paring Ronly. Kaya nauban mo nga si Ronly batanon, pero gulag tingog. Oh, nabalik na ako. Oh, nya ako kuno, bata og tingog niya gulag na daw. Alang-alang magsitinta na ko. Hindi mo kailan, pre. Hindi mo kailan. Ngano mo to sa tiwo pring inana man katong katupad mi ni inspektor. Hindi nga lagi ko nga. Pero nakatalo naman si Paring Roy na kuha ning ito ko siguro si mong buhok, pre. Dili. Kato nga tutupad puro to sila babae. Si Oh. inspektor Ako na si Bad. wala si man og si Ma'am Dungki. Okay. Nya alang-alang mapatigulan-tigulan ka. Alam ko, puro mo, mayo-mayo, may Paring Roy tataos picture. Tarawa niya picture ka nang ipost sa BJMP. Na dito. Sabi Jimmy man to Ako sa? BJMP, mas ka picture. Yan, kipos pre. Ipost ako niya. Yeah. Pinunta na ako ni Kuwait, ko naman ito. Tanaw dito kasi batanon bago. Okay, giling Pagka sadya gyud oy, mag-apil pud katawa diri. Salamat sa ninyo la gusto dias kan sumalig bayawan. Kaya nagiling ako na po na mo. Kaya lunes control. Mo ni Sir Roy kadawat pa kataan ning centenarian. Oh, di. Ano, wala tayo madahan. Giapo na ako na makadawat. Ibuso mo na yung Paring Roy. Ngayon na Paring Roy nga. Sa
sa Pilipinas ang ato ang threshold kinabaga ning gitawag nato life expectancy nara kita sa 70 plus, no? O mabot ka 75 80 bonus na man tayo nag-bonus gobyerno. Oh, mga tawag din kaning 100 plus, tawag na siya super lula or super lulo sa DSWD. Oh. Nya og hindi mo tara man sa kadawat pa kahata ang centenarian. Depende, no? Damay na kadawat na sa auto pa sila nakadawat sila. Walay katarungan og di po ta kadawat og di pa ta mga matay. Wala nga plano kasi rin Roy nga magkatpas daan. Wala makatpas. Mana gina mo ta, magpwede na kasabat kaya hindi kamatay na to, kapaimulos na ila. Gani. Hindi naman. Ang kopita kaya ang gobyerno nagkatanaw yung kaabag si Tinta, at least doon na pahipuan ba kining napagawin pahimulos pagod so 10,000 ba yaw may na si Tinta process mo daan. Okay. Tinta kasi Tinta siguro process na buka 10,000 good pre. Wala, ako itong gibasan na diri. Oh. Magkadako mo edad, magkadako po di mo dawaton. Atos 100. Hangtod ba ako to 100? 100,000 na dira. Gusto lang pa pwede sa mga 105 bukangan po. Iyo ta, mendag na po'y balon magama sila nga katong magedad og 70 pwede nang bukas advance sa imuang 100,000. Iyo, 10,000. Advance ka kan 50. O di ba kay non nga mamaya ko na kuha na ko 100,000. Sa man mo na. Papagay ka mabutog mo na rin mo na ko kas advance man kay kung gusto seleksyon. Awa, mudagan is pareho o si Miss G ba no? Ato na nang mabalaan kay amo gi agad dire. Kay kuni pre, wala man gud pre. Wala ko ano ganang istorya, wala na. Wala na. Kinahanglan na lang mo pa snack jud. Ako ilang inday lagi ingko giapil man ka ni Consel Inso Asibron sa iyang Kaya linyada. sa mas busy sa reaction niya, di katawa na po. Okay ra pud siya. Di katawa ba siya? Oh, ingko niya kinahanglan kwarta pa. Ay, dito mo gasto. Iya. Katawa na po siya. Di ingko sige kay mangampanya na ba ko. Bak, jini sa Ibanez pagka Consel sila. Isa nga may ngalanan na stage name niya pa ikaw ra Miss G ra, Miss G. Go, Miss G. Okay, sayo sulat no? Go, Miss G. Ano lang kay ko mana counted man kay di man raman. Oh, wala pa man ko ba nagkuha na aga na sini ka. Ano pa ito? Nanti pipila. Tong electronic. Oh, ito na pipila kasi Luzon area. Mga electronic sila. Auban manual di mo ka Miss G, account na nang inday. Di ba po ka maulang Murag pila man nakakuan murag tulo do kay naka kini bang acronym siguro nga ma-consider ka. Ana? Imo pre Ronly. Kay kato mo na may masinyo butan nako. Ano pa ako Ariel? RL. Ronly. Sa lang ka ng Rinili Disma. Di ba RL? At ang mga gala itong medyo rin sa balitang tulo-tulo alas 8:05 balik mo yung money. Balitang Tudu-Tudu. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 6 minutos sigala man sa alas 8 ang detalye sa mga balita. Sa headline uluan sa mga balita. Nagdalapuson nga gipaygayon ang Senior Citizens Night kagabi diya sa may Rizal Park ining syudad sa Tanay. Dito sa Lungsus Pamplona, doon ay lalaki na siko pinagi sa warrant of arrest. Diya sa may Santa Gida. Kapulisan nagkasikop kini og upat ka mga individual og nagakumpiskar kini mukabak 2.6 milyon ka pesos kantidad sa smuggle nga sigarilyo. Dito sa Lungsus Bakong, doon ay babae nadakpan og janili ka droga.
3.4 milyon nga katira shabu nasakmit sa mga otoridad. Aluan sa mga balitang nasyonal, ebidensya nakatutok karon sa House prosecution sa unang semana sa impeachment trial ni Sara Duterte. Super typhoon na Babi gawas pa sa PAR gimonitor karon sa Pag-asa. James Lebron wa magdali-dali magpili sa bagong team. Sa atong showbiz balitas, malapat tipik sa sweldo ni Bimbing idunar sa simbahan. May pagpaminaw di ay ni Konsyal Enzo Asibron uban ni Konsyal Vino Saba Logroño, Konsyal Limpa Barira, Villaflores ug Konsyal Richard Miraflor nga naminaw sa Major News sa Balitang Tudo-Tudo. At ang iyang detalye, balik ni Umani ni. DJX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit sa kidney. Pagkadungog na ako sa radyo naay DTX 500. Ako gitry og giduha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kay DTX 500. DJX 500. Mapali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Noel, usa ka negosyante. Para alerto kada adlaw, nagakape ako og DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadito kas ka pa. DTX Coffee Mix. Mapalit sa tanang butika duol sa inyong lugar. Alcasi! Alcasi! Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi! Alcasi! Sa mga nag-antos o lain-laing balatian, sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma ug anemia, tumar ug Alcasi! Alcasi! Alkaline with vitamin C. Makatabang sa kahimsog sa atong pamanit ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Our immune system booster pa yun. Alcasi! Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Hinumdumi kanunay nga ako ng atong lawas dunay sakto nga vitamin C. Kana alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw ug balatian pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline base of vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika ug pharmacy sa Dumaguete ug sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay San Teresa Pharmacy. Alcasi alkaline base vitamin C. Dragon Fruit Plus. Alang sa kasayuran, ang prutas nga dragon fruit gihimo nga herbal nga mopaubos sa sugar kung muayo sa sakit nga diabetes. Gisagulan na usab kini og mangosteen nga mohilis sa mga bukol-bukol sa lawas. Aduna po'y guyabano kung siko nga moayo sa dunay cancer. May turmeric o luyang dulaw nga mopakupos sa mga hubag-hubag sa lawas. May barley nga mulimpyo og mopaubos sa dugo. Gidungagan pa og buwang mera nga mopatay sa mga kagaw, bacteria o virus. Dragon Fruit Plus 650 mg. Dragon Fruit Plus kining tanan nga herbal giipon sa usa ka kapsula. Dragon Fruit Plus herbal capsule. Muwala, muwagtang, muayos sa inyong sakit o balatian. Kipaparato pa kini. Dragon Fruit Plus 650 mg. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa masgi pabarato usbon ko palit kanunay sa masgi pabarato nga herbal capsule karon sa inyo mga butika walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini mohilis sa mga sa lawas. Kung may high blood ka no, diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinagamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay ato nas pinakadol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus epektibo, barato, garantisado, palit na kamo diri sa Tanay San Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra kada kapsula. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Niabot na finally Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin.
a combination mix with high unique antioxidant coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa, umalunggay, ginseng, young barley, turmeric o luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant, natural sweetener, and non-dairy creamy. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin. Dragon fruit herbal coffee mix. Sa mga gibawalan og inom og kape, magkainom na yun mo. Ay, lamias kape, oy! Dragon fruit herbal coffee mix yan. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin. Mga penata! Ang Dragon fruit herbal coffee mix mabalik na sa tanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Nagatilaw ka na ba sa lamian humutog herbal pagayod nga coffee? Ani ana gipay ilang pinakabagong herbal coffee, Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant. Sa adunay high blood diabetes, arthritis sa taas og kolesterol, dili makatulog tilawin na. Disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Dragon fruit herbal coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambang ni Dragon fruit herbal coffee mapalit sa mga butika at farmasya nga duol sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay San Teresa Pharmacy. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant, mga pinata. We're always told repeatedly. Heto na ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Dragon Fruit Gold! Pure energy. Tambatok sa stress, hubag-hubag, makatabang sa pag-control sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muamping sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulog, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pangisip, mupakusog sa atong immune system. Dragon Fruit Gold! Kompleto na, barato pa ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Pure energy. Naan na kini sa inyong mga butika. Mag Dragon Fruit Gold na Dragon Fruit Gold! Ani ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress, hubag-hubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing. Makabawas sa timbang o mupaayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog busa. Ngano mag-antos man nga pwede man sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa Santa Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hard Max Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hard max. Hard Max. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hard Max. Hard Max Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag hard max. Extreme na. 16 minutos human sa alas 8 karon sa detalye sa mga balita. Natugob sa katawa og kaliday og puno sa musika ang gabi kagahapon sa mga senior citizens nga nagtapok sa programa Senior Citizens Night programa kaliyukan pasignunot sa kapistahan sa siyudad sa Tanay. Nagdala sa maong kasadya ang mga senior sa siyudad sa Tanay pinaagi sa pagpangulo ni Tanay City Mayor si Pepe Orlino uban sa City Social Welfare and Development Office pinangulan usab ni Ma'am May De Vera. Dunay mga bisita nga mga representante gikan sa Provincial Office of the Senior Citizens Association nga maoy nahimong pinasilugang dilapit sa maong kaliyukan kagapong adlaw nga gi-welcome usab ni FISTA Director General Dr. Milagros G. Soyo for an in behalf ni Mayor Pepe Orlino.
uban ni Vice Mayor Attorney Ernel RCD, Oskahid Dr. Erlinda Balina, o City Councilor sa Dr. Miriam Busmion, o Honorable Jocelyn Nunez. Ang maong selebrasyon pakita kini sa mabulukon nga sayaw nga kompetisyon o mga talento sa mga senior citizens. Napulo ka mga mananawog nga nakadawat na 5 kakilong bugas matag usa nga gi-donate ni City Councilor Jocelyn Onyes. Laing lokal nga balita diha sa may lungsod sa Pamplona. Nadakpan sa kapulisan sa lungsod sa Pamplona ang number 10 regional most wanted person giyatubang sa kasong rape atol sa operasyon. Sa Upland Tracker mga alas 2 ang tak na sa hapon nitong adlaw Sabado pininsahan ni Hulyo 4 tuig 2026 dito sa barangay UP sa lungsod Pamplona ning lalawigan. Ang nadakpan wala paginingan sa kapulisan. Apan ang operasyon gimo kini sa operatiba sa Pamplona Municipal Police Station ubos sa pagmando ni Police Captain James Taylor M. Pinida o in charge sa maong buhatan. Ang suspect ginago pinagi sa warrant of arrest. Gipagawa sa korte alang sa kasong rape. Di walay piyansa ang girekomenda. Ang korte ang didakpan gidala kini sa botas kapulisan sa lungsod Pamplona o magatubang sa kaso nga pagpanglugos. Ang mga kapulisan sa lalawigan sa Negros Oriental nakasugop kining 4 ka individual o nakakumpiskar kining mukabat 2.6 milyon ka pesos kantidad sa gituang giismagol nga sigarilyo dito kini sa may lungsod sa Baylermoso ning lalawigan sa Negros Oriental nitong adlaw nga Sabado. Matod pa ang Captain Stephen Polier tigpababa sa Negros Oriental Police Provincial Office nga mga suspetsado kinsa sakay sa 2 ka mga sakyanan nga maoy tumong sa operasyon sa kapulisan. Human usa ka mi-inform sa PNP nga adunay gi-transport nga mga illegal nga kun gismagol nga sigarilyo. Ang mga suspetsado nagbiyahe kini gikan sa Giulngan City ngadto sa Baylermoso sa diyang ang mga pulis sa kadawat o gatip gikan sa mga sibilyan mga alas 3 sa kadlaw hinungdan nga gihimo ang checkpoints. Matod pang Polinar samtang misulay pag-ikyas gikan sa checkpoint ang 2 ka mga bikulo ang aksidente kini gumikan sa pag-iskapo sa masaykalay nga dapit dito sa lungsod sa Baylermoso. Baylermoso, mga otoridad naka-recover kini sa mukabat 29 ka mga kinarton nga sigarilyo nga mukabat og 184 karims sa suspetsadong smuggled cigarettes gikan sa nadisgrasyahan sa 2 ka sakyanan. Ang usa gikatawo nga nawala kontrol dito sa barangay Puan, Baylermoso. Samtang ang driver nini ang gidalaw sa mga responder sa emergency hospital. Samtang dito sa barangay Mulubulo ang walaang behikulo na sandig kini sa railing sa kilid sa dalan hinungdan nga nakaangkog ang ulang driver nini lakip na ang sakay. Ang tanan gidala dito sa may Baylermoso Rural Unit samtang masuspisado gikataw nga gikan kini sa Mindanao, particularmente sa Misamis Oriental, gikan sa Lanao del Sur, Escalante ug Negros Occidental. Mga suspetsado ana nakaron sa kustudiya sa kapulisan sa lungsod sa Baylermoso nakatubang kining asunto gumikan sa ilang salaod nga nahimo. Katabusang lokal nga balita na ang sakmit sa ilusang operasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA o ang kapulisan nga gibanabana nga 510 gramos gituang shabu nga adunay gibanabana nga standard value nga 3 milyon ka pesos atol sa gipagay nga bypass operation nga gimo yatong itong gabi Hulyo 5 tuig 2026 dito sa Purok Size, Barangay Suludpan, Bacong, Negros Oriental. Sa mga operasyon, nasikop ang usa ka high value target nagkilala nga lang sa alias nga Apple. 3 anyos og lumulupyo sa Zone 4, Barangay Luok, Ciudad Dumaguete. Sumala pa sa kapulisan, miangko ng suspect siya kuno gisugo lamang sa paghatod sa maong ginahang illegal nga droga. Sa pagkaron anaa sa kustudiya sa mga otoridad ang suspect nga dinakpan o itanang pasakaan sa kasong paglapas sa Akta Republikano 2165 sa Section 5 o Section 11.
kaya kung na ilang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. 22 minutos suman sa alas 8 karon sa Balitang Nasyonal. Report. Ang House Prosecution Team ang makatutok karon pagpresenta sa ilang ebidensya niningunang bahin sa semana sa impeachment trial batok Vice Presidente Sara Duterte. Kini matud pa sa tigpamaba sa maong prosecution sila si Congressman Robert A. Barbers, Renico Garcia Alonto Adiong kagabi sa usa ka pamayat si Barbers ni namaya niingon nga mga records, mga saksi o ang due process dili political risk mao'y hatagad pagtagad sa pagsugod sa trial karong adlaw Lunes. Matud pa ni Barbers nga atong pasagdan nga ang kamaturan magagikan gayud sa mga ebidensya dili sa propaganda o atong hulaton nga ang balaod mao'y mo patigbabaw dili ang kalangas sa politika. Dahil nasunod nga balita gipalig-on pa ang relasyon tali sa Pilipinas ug Canada atol sa upat ka adlaw nga opisyal nga pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Vancouver, Canada. Atol sa maong pagbisita nakasiguro ang Pilipinas og 2 bilyon nga usa ka US dollar nga investment commitments gikan sa Canadian business leaders nga gilauman nga makatabang sa paghalapad sa ekonomiya o pagmugna og dugang mga oportunidad sa trabaho sa nasod. Lakip usab sa kampanyang napakita ang interes sa pagpalapad sa ilang negosyo sa Pilipinas ang gitawag og Vito Gold Corporation, Oceana Gold Corporation og Telos Corporation og NQX. Gawa sa ekonomiya, gihisutan usab ang duha ka nasod ang operasyon sa larangan sa seguridad, turismo, kultura ug mga arte, labor ug pang mga prioridad nga sektor. Matod pa ni Presidente Marcos, protektibo ang iyang opisyal sa opisyal sa pagbisita dito sa Canada tungkol sa maayong resulta nga gitawag og bilateral meetings nga dugang palig-on sa panag-uban o kooperasyon tali sa nasod nga Pilipinas o Canada. Report. Ang Bureau of Philippine Atmospheric and Geophysical Astronomical Services Administration o PAGASA na mahayag nga sila nagapadayon kini pag-monitor sa super typhoon na Bavi. Kinsa nagpabilin pa kini nga naa sa gawa sa Philippine Area of Responsibilities kaganinang kaadlaw ni adlaw nga Lunes. Si Bavi nakitaan kini 2,355 km silangan sa Bagatang Luzon nga dunay kusgon nga hangin na 200 km matagtak na o gamuonos gadto na sa 265 km matagtak na. Si Bavi nagagimo kini kasadpan amyan ang kasadpan sa 15 km matagtak na. Ang nasoy nga super typhoon gi-forecast kini nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility tunga-tunga ini semana o pagatagon kini og bagyo nga Inday. Matud pas Pag-asa karon lawa aduna gitawag nga ridge of high pressure nga nakalatag sa dito sa kinatumyang bahin sa Pilipinas dito sa Luzon og ang Pilipinas makasinati kini karon og hayag nga panahon. Sports. Balikan Ang 41 anyos nga veterano nga si LeBron James nga wa kini magdali sa iyang desisyon kung asa siya nga timudula para sa 2026-2027 National Basketball Association or NBA season. Si Rich Paul ang agent ni James ni ngalan og mga teams nga adunay posibilidad nga balhinan sa 4-time National Basketball Association champion. Si James lagway lang ni paibalo sa Lakers nga mobalin siya human sa iyang 8 ka season sa 17-time champion franchise. Chikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa atong showbiz balita hatod sa kini sa Hard Box Extreme nga mapalis na butikan para masya sa inyong lugar.
kung nawala ng gugana panahon sa labing-labing, pangapi ka mo. Sa Hard Mock Stream nga mapalit niya sa may Santa Teresa Pharmacy District. Katong showbiz balita, gibutyag ni Bimbi Aquino, ang anak ni Chris Aquino. Ang iyang ihatag sa simbahan. Iyang sa ginahan ang nga si Chris Aquino ang katunga sa iyang unang sweldo isip host sa Bulaga. Nataw nga nag-enjoy si Bimbi sa maong non-time show. Ikagat sa mga viewers ang tandem nila ni Raisa May Dizon. Usa nakahukom kining inahan nga idonar ang katunga nga sweldo ni Bimbi Aquino isip usab o pagbalos nga si Chris Aquino nakalampos yun sa mga balabian ni nakaayo si Chris Aquino sa iyang gihambin nga sakit. Dugang pasalamat pa sa post usab sa IG ni Miss Chris Aquino. 28 minutos sa alas 8, mga koto na ilagkop sa 2 milyon sa balitang tulo-tulo ni Lunes Edisyon na Folio Size tuwing 2020 size. Kinilang yapon yung tigbalita, Roy Ibanez. Kabalyan po ining kabuos ka tigbalita, Ronly Pinier. Balitang tudo-tudo. May pagpaminaw na idea sa ilod, naminaw na sila dito, pre. Mga kong gisingit ka ganina. Sila. Si Barangay Konsyal Inso Asibron, Barangay Konsyal Vino sa Balogronyo. Basi makapit ko ron dia Konsyal, ni sponsor man siya natong sa City Palabras, may sponsor na po ni ron. Okay, may butag dahil ni Kagawad Erwin Salva. Naminaw po rin silang farm. Butag mo dia Kagawad Erwin Salva. Naminaw siya daron sa ilaha. Barangay Dos. Nanalo ko ng Barangay Dos si Kagawad Erwin Salva. Salamat sa sponsor. No? Sponsor niya siya sa tuwang fiesta. Greetings. So, katong ganahan, i-message lang ko niyo. Bye, Lorenzo. Kumusta man? Si Miss G, wala pa? Tuanas dumagitin ni balik na. Ano ba? Yang Sponsor? sponsor. Makakan si kong na ya, Kapitan Ramil man na ya. Si Kapitan. Si Vice Mayor RCD. Mana ya? So, ha? Ano ka mag-hook ka? Bisa dito siya. Kaya, Sarah. Oh! Ay, may chika. Oh. Siya man nga, wala pa kunoy. Buwan ka na sa bahay-bahay mo. Wow. Chika na mo. Nga, nanay mga bahay ng mga tao dahil pre. Ako pa dyan ko ang libutan na. Wala pa ka. Dito, mag-iti. Sige mo kung political istoryahan. No earth pa ko, no earth. Hindi, wala na rin. Wala pa kayo, no? Tapok na sila dito. Konsyal Nimpa Barira. Istoryahan na kapay ka politika. Kang si Konsyal Richard Kusgan. Ha? Di ni kumpensaan. Oo. Muna yan ko dyan. Oo. Barila, sumpi mo barila po. Si Ma'am Dia dahil sigurado. Oo. Sigurado na yung magkumpli Niagi ito, isara yung Konsyal Inso niagi. Ako yan, may buntag Konsyal. Konsyal Dina dahil. Di Yes, na mga problema din na sa Barangay Laod. Ah. Sigurado. Oo. Di na dahil. Sa ato pa na, di na madali. Di na madali. Di na dahil. Di na dahil. Nalimot ako minsan ng gapon ni Konsyal Inso nga ang imong tawag niya Cap Lawrence. Cap Lawrence. Nakulo na siya. Nga ako kay Kapitan Inso naman. Oo. Nanada na siya. Nanada na si Ruin Day. Amin ako, na mo gawas kay Suryahan eh. Kailan naman siya? Sige na, pwede na siya ginagot. May lang naman siya, maabot na siya kay Iyam. Kaya siya nga. Mana siya, pamawan mo diya. Ayun na siya, mahalang si Peluin. Amin ako, na mo gawas kay Suryahan eh. Mga nangundag na yun ba na? Kwan, salamat tayo po sa mong sponsor karon o pamahaw. Oh, gusto doon si Kapitan Jupro Barte. Amo man nato sa interviewon kung nalimot ko nga Lunes man aeroplane. Ako yung tagagbangko na yun. Kapi ko na mo business ron. Wala man tayo una solo dai basi Sabi Bernis. Basig nami naman sila si Inso. Basig karong Bernis Konsyal makalugar mo. Pwede gidadonin mo si Konsyal lang Konsyal Binos. Sila ni Konsyal Limpa.
Ay makulo kabildo ra gud ta diri. Oh. Parinti man namo na pag kabildo. Amo ba o kulo kabildo. Okay. Mga kabildo, parinti naman na. Kay kani Friday Freelance. gigahin man guni last Friday ang atong taga BGMP. Komentahan mo before Wednesday. Kay amo man nang ikuan ka nang over ka na sa kuan kana BGMP di ko rin sa Thursday, Tuesday, Wednesdays gabi ninyo sa sir. Anak media Friday kay. At least na tayo lain nga ikuan dal kaso mola no. So katong kanang mag live interview diri sa studio chat ra si paring Rule kay siya may mo arin sa nigod. Number niyo pre og ba pi ikuan ni. Pwede ra sa Messenger no. Messenger. Yes. Ronly Piñis. Bulong ano message sa dito og kay siya mo may mo arin sa ning every Friday. Okay, so wala din tayo igong ula sa tuang technical board DJ Rowan Cebu Max Club. Ginagapon siya Ronly Piñas ngayon kaninyo. Ayan kung nauna ikaw na mga og nags lang nga. Kay mawot ka po ng panahon nga ikaw maglarba papas ni kalibutan na. Inatius ka po sa anak sa Lulisito. Patakamente sa lungsod sa Manhoy. Didakit sa Barangay Division sa Nay. May buntag di ay ni Cap Dail or Cap Arde. Kunsyal Rima Dail sa Barangay 5 ng Siyudad Tanhay o si Ray Lorenzo Asibron. Maabot ni Kapitan des Barangay Ilaw at Barangay 6 ng Siyudad Tanhay bay. Support na gan may mabayo sa maayo ha. Maayo na sa Barangay support din. Oo. Okay. So far wala kay amo si Kusyal Bubet wala ra siya no. Lagi postar giapil po to ni Inso sa iling linyada. Amo ba? Okay ra gyapon. Pero ba ni kay ila nga asa ta mo support dito. Nay mga kan issue dia men nga taga manuyod man guna. Nay mo ana? Nambiron gani konsyal. Para na ko dili man na issue na. Kuan nyo daan kuan ka ng Presidente sa Pilipinas. Nga taga-Davao magari na gyapin man taga servisyo. Ano ba sa una? Oh. Kalang residency issue dili na kay dugay na siya nga pwede siya. Ako lang ang kuan gani requirement 6 months ra man gani. 6 months. Maski gani ka na mga nag-board og nay after 6 months basta naiayuda sa gobyerno sa ilang barangay, papi magani na. Kaya ko dili ba matingala nga. Mula sa masunlis kun siya nga taga manuyod man na. Kilala ko kay si Ronlig Restro Barangay 9. Nakaserve naman gani nagkumilik. So asa Sila Kyle nakaserve naman gani nagkumilik. dito sa kuan San Isidro. San Isidro. Okay, so salamat o may butag kanatong tanan. We trust in God amping kanunay mga kawanhard uswag tanhay. Nangala sa itong mga kauban sa Master's Control. Kinalagyapon yung alagad Roy Ibanez manamilit sa Bagingon. Ang pagkamatarong may magabayaw so sakan lasudapan. Ang pagpagkasala mo'y makapukan ining lasura. Di ka salamat, may buntag kanatong tanan.